17 ka mga hotels ug resort sa Lapu-Lapu City ang nakakuha na og exemption sa liquor ban gikan sa COMELEC. Sugod Mayo 11 hangtod Mayo 12, ipatuman sa COMELEC ang liquor ban lukop nasud. Hinuon exempted sa liquor ban ang mga hotels, resorts, restaurants ug ubang mga patigayon nga certified sa Department of Tourism nga tourist-oriented ug kanunay may mga langyaw nga mga customers ug guests. Apan gikinahanglan gihapong formal nga mo-apply sa exemption sa liquor ban ang naasud mga patigayon. Ang mga patigayon nga nakakuha na og liquor ban exemption gipahinumduman sa COMELEC nga bugtong mga foreign customers lang ang baligyaan ug mga ilimnog makahubog. Babala din namin sa sa owner na they will be held liable also. Ma-revoke at the same time they will be facing charges because general rule pinagbawal, but because they are catering foreigner, so they will only serve that liquor for the foreigners.